Hi! Welcome back to Can You Live It YouTube channel. Ang YouTube channel na pwede natin pag-usapan ang mga bagay-bagay dito sa mundong mapaglaro. Woo! Kapag ikaw ay bago pa sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification button for video update. Welcome back to Can You Live It YouTube channel. Karon nga adlaw atong natagana tong pagtagad ang usa ka report dito sa msn.com relating sa usa ka allegation nga gikawat kuno sa usa ka politiko ang kaninga ideya nga nasulti aning lain nga politiko. So before ana ato na isgutan, let's not be so political in the sense, but let's be objective, ha? Huh? Objective lang ta. Hindi lang ta mag-apil-apil kay sa pan. Mag-comment lang ko dito ng anong dili siya maayo pod gyud. It's they kwang nga politika. But before ana, shout out sa ta sa ato ang mga subscribers nga nag comment sa atong last video gahapon, kagahapon nga video. So, woo! Yehey! So nakita ko lang ni sa msn.com about one of the camp of Mayor Esco Moreno calls Bongbong Marcos a theft, an idea theft. So kasi nag-ingon daw si last night, nag-ingon si Juan, si Esco Moreno nga if he becomes president, he will cut the all tax para mas dali ang kwan, mas barato ang oil, para mas dili kayo mabugatan ng mga katawhan sa Pilipinas. Dayon later si Bongbong Marcos nag-ingon pud ana. And then the camp of Esco Moreno called out Bongbong Marcos camp and calling Bongbong Marcos himself an idea theft. Well, it's unfair really. It's politically motivated because it's unfair in the part of Bongbong Marcos to be called an idea theft. Ngano man kaha nganong nakaingon ko ana pro Bongbong ko, sir, dili ko pro Bongbong, dili po ko kuan ko kana bang tan-aw lang nako kinsa ang maayigil. But I'm not going to promote anyone, not unless I knew the person very well. Ang ako lang nga, it's really, really unfair in the part of Bongbong Marcos to be called an idea theft. Considering that all tax cuts was not originated from Esco Moreno. It was originated from their learnings in economics. So si Esco Moreno nagtuon economics de sa Arellano University. Then si Juan Pod, si Bongbong Marcos nag-eskwela po dito sa St. Elmond, Oxford. And then later, wala siya nakahuman dito pero gitagaan siya o kanang diploma, special diploma sa katong mga wala nakahuman. So special diploma lang sa social studies. Basically, naagid sila knowledge about sa economics nga subject. So they talked about how to run a government. Am I not right? So So economy is the bloodline of any government. So thinking gusto nila nga mahimo silang leader in the future, so nag-enroll sila og appeal ang economics ng subjects. Gani ka ako sa Upol Community College, humble college in our town Upol, Misamis Oriental, diara manggi ko nag-graduate. Na-appeal gan ini sa among lesson way back 2004. So, na-appeal sa among lesson ang kaning oil tax cuts, how it affects the Filipino in general. So, samot na ni sila mga tawhana nga nag-eskwela og dagko nga mga university.
Si Isko Moreno nag-eskwela og Arellano University Economics. Si Bongbong Marcos nag-eskwela dito sa Oxford. Same subject, economics. Nakita ninyo nga it's unfair to call out someone an idea theft considering that they are not the Isko Moreno is not the author of the oil tax cut. It was taken from a person either sa ilang professor or anyone nga naghatag sa ila ang idea. Ila lang gi-apply. Ang kaso lang kay si Isko Moreno lang ang nakauna og sulti. Nasigundahan lang dayon ni Bongbong Marcos. So inun lugar na to nga nakoy piso nga bago nya isa na po koy piso nga bago minsan kawatan kag piso ako na piso ana lugar dili ikaw lang ang una nakasulti ang ikad ang isa naulahi lang pero in the same manner ang purpose nganong na i-tax cut para ra gyud maalibyuhan gamay ang presyo sa oil kung ang oil gani na to ang gas gani na to medyo barato mas mo barato po ang gano'n. Morgi na ang pinakasimple nga rason. Nga nung na-tax cut, and they presented Isko Moreno and Bongbong Marcos only presented that this is one of the ways nga mas mugaan ang ato ang pagpalaliton, mo barato ang atong pagpalaliton. One of the ways. So nga nung maingon man lugar nga idea theft, ila na ayaw mo po maginana, dili po na siya maayo. So, sa mga naminaw, isip-isip din, kay it's not good to be politically motivated. They are throwing stones with political motives. That's wrong. That is wrong. So, mo to mga gala, no? Oil tax cut. Pero before na nila ma-implement, kaya nag-promise sila ana, daghan na siya considerations. Dili na siya diretso-diretso ana. Daghan mo angal ana, daghan masuko, daghan malugi. So, una-unaon po dahil na to. Kay, usara na siya sa mga pamaagi na mahimong barato ang itong palaliton. Kung barato ang palaliton, affordable sa tao, mas daghan tagito. Diba? Simple dahil. In the service of the Filipino people. So this is Kanyilibid YouTube channel. Ang YouTube channel na pwede nating pag-usapan ng mga bagay-bagay dito sa mundong mapaglaro. Alright. Bye-bye.